Naa to diri. Ay sa kapatan ako kap naba sila kap. Oh, nara kap, nara lagi kap. Nara oh. Nara sila oh. Ay, mao din. Oh, nara tulo. Sa akong asawa di ayo. Muni. Ayo, piti-piti. Mo gani nga Suyo para katahan ba? Nakita gyud nimo mismo, no. Nakita gyud ako sa duha ka Ang mata, lagi pre. Duha ka mata, duha ka mata, piti-piti gikuan. Piti-piti gyud, no. Giukuan gyud nga ayo. Ayo, tanawa lagi. Gikuan-kuan gyud to. Sige, kuan. Katong kuan Katong ba sa karatahan ba? Karatahan ba? Oh, gi. Ha? Suma. Ay, kuan ay lami. Oh, pagkasinto Sige, lagi kayo. Oh, usa anong sa mga pre? Nagkuan mi sa mga kaayuhan karon kap ba? Kayuhan lay man to ako nadungog. Hapit naman ang eleksyon Oh, gud kap. hapit na. Oh. Istorya ra mig kayuhan sa barangay. Pam di kabalo kap. Laruan ninyo ang kaayuhan, Na, ha? na, ka diri kap, so, sakto-sakto gyud kap, nagisgot gyud mi Unsa to nga. akong nadungog nga? Ikaw gyud among naikuan butalan lagi. karon kap. Ah, wala Ikaw to gyud kap, among ay, wala to. Si wala. Naman daw nagkuan tong napay piti-piti. Ay, wala to kap. Pag piti-piti ato kap, kato Oh, si kuan mo to pala katahan mo ba? lagi gibunalag ayo ba? Mo lagi, wala man to Ang nga, kuan. Ako na nakadungog sa inyo. Ganiya. Grabe inyong Uy, kuan-kuan. Paririni, ikaw din na. Piti lagi kinsa Oh. na. Oy, pre. Musta man? Karon ba lang kita Gali, mo lagi? dugay nagpakita sa tuwa ba? Dugay ba? Unsa man ka tinuod to yang istorya nga Oh. naa mo'y gimarites na nay kuan-kuan sa palkatan diaw. Lah, luyo. Oh, sila tutulo kap, sila tutulo. Kung sa mga Kap, wala kay kabalo anak kap. Usa man Ingon ang ka marites nga. sa imong kuan Sa nimo. nang dunggan Ingon kap. ka nga kabalo akong anak. kuan lagi nagkuan-kuan to akong asawa. Man may nagmensyon sa imong asawa kap. Kuan-kuan man to, di ba pre? Oh, piti-piti ra katong Oh, kada- bulalan ba, gibunalan. Para katahan ba? Lahi man imong nadungog paring rini. Di man na mao Ah, ang wala lagi. lagi. Kwarta ra gid imong tuyo sa kuwa ba. Na. Kani kay buton kay pataka ra gyud. Pataka marites. Ikaw may marites pre. Oh, kani may marites pre. Kani may naka kwarta ra ni kap sa sila gito kap. Dunggan gina ko kap. Ningon sila, kaplando daw, kaplando. Hala. Ah. Balik Amazing ka mo si gid Kaplando ito mo nagkuan ha. Wala man Sila ko to, sila to, nag-mention sa ngalan pre. Ya ko nagtago ko. Hoy, wala mi ka-mention sa ngalan ug Kuan kinsa naman to, kuan. Sige sila kuan, ingon sila kuan. Uy, oh, kuan ra. Kaplando. Wala mi ka-mention og ngalan. Kuan isa pa na nga unsa nga kuan. Oh, kuan ra, oh, kuan. Mo Wala mi lang ka-mention na og wala mi ka-mention og Kuan lagi ako no. Wala mi ka-mention og Sila to, ngalan. sila to tulo. Nadunggan ako, di ako. Ah, mo kadapit na minaw. Dito ko sa Ay, ikaw mo'y marites. Ikaw mo'y marites. Nadunggan ako, Dili nadunggan kami. ako. Ah, marites ni sa Oh, barangay. sila, sila, sila. Marites sa Wala laing gyud. barangay. Kisa ni pangalan sa imong asawa kap? Oh, kisay ngalan kap? Marites. Hala, marites. Oh, layo ra. Alayo ra, kuan ra man among Oh, gisgutan. kuan ra, kuan Kuan ra. Wala mi ka-mention og ngalan. Basta kap, kana gid sila tulo kap. Pre unsa man gid imong nadungog ganiya nga pangalan gyud? Basta kay nadunggan ako imong pangalan kap. Ang kuan daw ni Ah. Kaplando, Kaplando. Ako gid itong asawa siya, ni karon mo. Paano na kap? Kay bana na nila kap. Wala gyud tani. Basta kay sila tulo kap. Hoy, di mayo ni.